Kita tangan ngayon na view ah. I-vlog ko dyan ni Ron. Maayo din yung pisto dari. Para masikat po niyang among lugar. Damo man dyan dari mga angay nga view. Welcome sa akong vlog na ang karon dito sa among bukid. Mangita taga ngayon nga view. Na. Ayuha sa view. Na. Sikat yun yung among lugar. Naa man din puno man din dako maayo gid oh. Tabi-tabi po. Yan na sa view diri oh. Yan. Babalik-balik yan. Oh. Sikat din among lugar jud ba. Maayo gid ni. Kada sa puno. Mo nang gitawag nga the oldest tree in the Philippines. The oldest and the biggest. Katupagid. Hindi ko lang pudani ang dili. Bang kanto dili. Ungo. Ambot ba? Sarang na akong utok. Padlo ko katakot man kumuha. Uy. Tabi-tabi po. Uy. So anak ko sapa. Mato daw ka. Ligo ka ani. Ayun. Gani sapa din oh. Ang hindi maligo, sakto kay init-init na pura kong lawas. Brad, may isa kong sa atong teritoryo. Kita, oy! Bukalain naman sa tulaw sa ani. Lumaho naman tanig. Pagbukid. Butang sa ng gamit. Ha! Gusto niyo madala. Hey! Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Usa man na. Tingnan na. Masagani na. Masagani na. Masagani na. Ambot pinuno. Makitaan man namong mga nung dire. Na! Patay na! Wala akong gamit! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ay mo gamit. Ano ba yung pagkaon? Naman naman na sa inyo! Oo, iman. Naman dahil. Napuyo raman akong balinawon! Naman gilatan man niya akong gamit! Unsa gamit? Iyo mo dyan eh? Na! Di mo na nagininga! Yay, kapilingon! Abi na akong gamit! Ibalik na mo imong gamit. Pero sa kondisyon. Ayaw nagbalik. Diri sa among teritoryo. Oo! Oo! Promise! Oo! Impacto! Ay! Diablo! Ay! Oh, sorry! Di na ko to! Ano gusto ka? Kabiling siguro. Pero nabi isa. Na! Nabuang na! Saan naman po day na? Ay mo anak! Anong kailangan? Picture sa ta. Alagad! Oo, sir! Fire! Pero natin sa